Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon, ano sab gini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated, mga langit tong lamdag sa kinabi o kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasigasing ang mga dapit nga na kaninyo o mga panghinaot nga kamungtanan na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas. Mo'y magamit na to sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod ka na to sa kaluwasan. O ang mga pagpamatuod nining tulumanon nga mga langit tong lamdag sa kinabi ibase sa mga pagtulod ni Master sa nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga referensya gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mainitong pagpangamusta sa tanang makaigsunan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit, labi na sa mga chapter president nga nag-abaga, nag-angkon sa radio station. Kumusta ka ninyo o sa mga kaigsunan sa inyong pagpamati karon? O labi na sa mga membro sa PBCM compound, kumusta sa mga kanunay nga nagsuporta sa para sa itong programa o ana sa hugot nga pagbarog sa gitukod gyud ni Master nga pundok nga PBCM. O alang sab niadto nga mga membro sa tanan nga walay unong nga atong paghangyo pinagi sa atong pagpanglikom sa mga kantidad para sa padayon sa atong gihimong palace reconstruction. O nini karong tungura magapaila pang kauban pang ebanghelista. Kiniusab niyo igsoon, Brother Debs Rizaba, nang umusta ka ninyong tanan, mga kaigsuonan ug mga kaigalaan. Katambayayong nausab ninyo karon ning atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makauban ka ninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kubang ministro o ebanghelista. Sa gihapon mga igsoon kaninyo karon ako makig-uban ebanghelista Brother Hernaldo Pipi, akong mainiton nga mga pagpanimbaya sa tanan nga mga nagtan-aw ug sa tanan nga mga nagsunod sa Facebook ug sa YouTube. Aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa igsoon nga ebanghelista o ministro aron sa pagpaila. Kinausab ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magig-uban usab kaninyo binagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon nini kita nga oras mga kaigsuonan sa inyong pagpatalinghog nining 30 city na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Adunay matag Sabado o aduna usa matag adlaw Domingo sa inyong pagpatalingo. Kumusta kaninyong tanan karon nga nagapaminaw nining takna karon sa pagsunod ninyo sa programa? Kumusta kaninyong tanan? Sa tanan nga mga miyembro sa pagtulunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Ug mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug Disyembre 29. Basta giawhag ang tanan nga mga kaigsuonan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa mga tigpaminawan dinis Cagayan de Oro City ang atong programa? Mabati ninyo kami matag Domingo dinis sa Sibihan sa RPN DXKO. Radyo Ronda matag Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli dinhi sa matag adlang Martes ug Huwebes. Alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dapitan City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag Domingo dinhi sa Sibihan sa DXGR 89.9 Jose Rizal Radio alas 10 kadto sa alas 11 ang tagnas kabuntagon. Live gyapon sa Facebook ang programa mga kaigsuonan o gitagaan kining kinabuhi sa atong igsuon nga chapter president Brother Noel Feliciano. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa? Mabati ninyo kami matag Domingo dinhi ning maong Sibihan sa RPN DXKD Radio Ronda
Alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabhion, live gyapon sa Facebook ug makita gyapon sa YouTube ang programa. Ato sa may kumusta ang mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw nga Sabado kita, duha ka hugna mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon ug babati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabhion. Live sa Facebook ang programa o gitagaan kini kinabuhi unang-una sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother Dave Risaba o usab ang naghatag og kinabuhi mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin ka pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Look, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag Domingo dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon, live yapon sa Facebook. Ug ato usab nga kumusta ang mga tigpaminawan dinhi sa Manolo Fortich, Bukidnon. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlong Domingo dinhi sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kahaponon, live yapon sa Facebook o kining maong programa gitagag kinabuhi sa mga PBCM Dental Group ubos sa pagdumala sa presidente Brother Eutiquio Madrihanon. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo matag Domingo dinhi sa sibihan sa B-Radio Y Kurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabhion. Gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo mga kaigsunan dinhi sa sibihan sa DYILE duha ka hugna kini matag Domingo. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kaudtohon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagna sa kahaponon. Live yapon sa Facebook ang programa o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta sa atong mga tigpaminawan usab dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati ninyo kami matag Domingo dinhi sa sibihan sa DXEL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon, live yapon sa Facebook o gitagag kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter President Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental? Ang atong programa mabati ninyo matag Domingo dinhi sa sibihan sa Debate FM 92.3 matag Domingo alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kahaponon, live sa Facebook ang programa o gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter President Brother Felipe Manlud. Ato usab gipangumusta ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Og dinhi gyapon sa United States of America, ato usab gipangumusta ang Amakiton Hermias family, ilabi na sa atong igsuon, Brother Nicodemus, Nicky Hermias. Kumusta kanimo Brad Nick? Ug usab ato usab gipangumusta ang ato mga kaigsunan sa mga nagkanalaing dapit karon sa tibuok kalibutan. Kumusta kaninyong tanan mga kaigsunan? Og ato usab ipahibalo ang ato mga kaigsuonan ug mga kaigalan nga dinhi na nagpaminawan sa Cagayan de Oro dinhi sa DXRU Radio Ultra 1188 kilohertz AM nga karon nabag-o na Gold Radio na karon mga kaigalag mga kaigsuonan. Gitawag na kini og DXGR Gold Radio nga karon 103.9 megahertz FM na. So gipa wider na ang ilang mga coverage. Matag Domingo kita alas 10 ngadto sa alas 11 sa kabuntagon. Ato usab gipangumusta ang atong igsuon nga Chapter Vice President dinhi sa Davao Branch, atong igsuon Chapter Vice President Brother Alex V. Bungabong, diin mao kini ang nag-sponsor o nagsuporta sa 936 DXDN ang atong programa matag adlong Domingo alas 11 ngadto sa alas 12 sa kaudtohon dinhi sa Tagum City, Davao del Norte. Og ato usab gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion ang atong PBCM Legal Counsel. Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rooney, mao kini 0917-811-8882.
O usab alang sa mga kaigsunan nato, kung nagalantaw kamo sa tong video atong i-display ang atong mga bagong basahon, makita ninyo mga kaigsunan, mao kini ang atong mga bagong basahon sa PBCM. O usab ang uban pa natong mga basahon ato gyapon i-display. Busa kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasan, Misamis Oriental. Approved kini ni Reverend Charlie. Ato sab nga gipahibalo sa tanan nga mga membro sa pagtulungan sa PBCM nga kining kanhi ebanghelista o ministro nga mao si Aquilino Valencia nga makita ninyo ang iyang hulagway sa screen. Ayaw na ninyo kini pagtuohi kay gitagak or gi-expel na kini sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang o walay kalabtanan ang pagtulungan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive and Vice President Reverend Charlie Eugenio. Og alang kanimo Mr. Valencia, masuko ka man nga gisulti namo diha sa kahanginan nga gi-expel ka na, amo ginang ipahibalo tungod kay wala ka naman magsunod sa pagdumala sa Chief Minister nga mao si Reverend. Busa pahibalo sa mga kaigsunan nga ikaw gi-expel na. Masuko ka man, kasuko lang, tamaan sa imong mahimo nga pagkasuko. Nawaron sa paghisgot sa tima mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Og ining tungura karon ang ato karong paghisgutan Brad Ron, no? Brad Dave o Brad Hernan, ang kining ikaduhang apas sumpay sa pangutana ni Boy Ortiga. Buti pasabot nga naman kung siya pangutana, marag di siya makaagwanta ba na yung mga paapas niya, daghan ra ba? Pero kining mga porsyon na niya ang atong paghisgutan. Pero sa dili pa atong paghisgutan, Brad Ron nga ato sang pagbasahon ang mga nagapangutana nato Brad Ron sumala sa ilang mga pagpaabot sa atong mga pagtubag unya Brad Ron. Okay Reb, mao ni ang mga pangalan sa mga nagapadangat sa mga pangutana. Kumusta di ay kaninyo sa inyong pagpadangat sa mga pangutana? Una din hi Reverend ang nangutana mao kini si Boy Ortiga. Ang ikaduha mao si Rigor is Alid Anyip dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. O ang ikatulo mao si Iliboy Dikdikan, Minglanilla, Cebu. O ang ikaapat mao si Nobyembre 4, Dinis Mambaling, Cebu City. Okay no, kumusta kaninyong tanan? Paabot ta lang kay sasama sa among gingon nga gaagad sa gidugayon pod sa among pagtubag dili pod mo mahigawat. O balik sa atong tema nga gisgutan ang ikaduhang apas sa pangutana ni Boy Ortiga. Samtang ato kining idetalye ang ato sab nga pagabuhaton, ato sang ipakita ang hitabo sa atong igsuon nga depende sa mga tao nga kung mutuo sila sa kasaysayan niini, pagdili dunay ilang mga komento lugar sa dihang mutubag kita, adunay paghingalan nato og dili mutuo, basig moapas na pod pananglitan ka Boy Ortiga sa imong unsa na pod nga pangutana. Pero kini importante para sa mga membro nga sa maong hitabo sa Nobyembre 24 alas 7:30 ang oras Siyam. ni sila kabuok, no? Ang ilang bangka nga gisakyan nalunod tungod kay gihapak sa alimpulos ug ato kini makita brother. Tinuod atong pagalantaon o hatagan og pagtagad mga kagalag mga kisunan ang video clipping diin nalunod tungod sa alimpulos sa dagat membro sa PBCM niya. Nalunod ron na mga sakop ni Tupper. Nawala man si Tupper ani din wadaan sila sa katao. Nagubay lang sakayan. Naigo sila ang alimpulos. Nagsakay dag marin si Tupper nagpaanod. Ambot lang asa na ron si Tupper karon. Ay mata sakop niya nawadaan sila sa katao. Mga tulo ka adlaw na yun sila jud. Lubong ka sa kayan, biyaan na mo ni yan sa kayan, mga tao ray pangaon na mo ni. Kol kay gamay ra bug grodo na mo di naman makaya ni. Guba kay sa kayan. Ang mga tao ray pangaon na mo ni. Wala guba yung kay sa kayan nila jud. Kailangan sila pa-video kay kung makita yun nagting guba lang sa kayan jud. Guba yung gayo, way mapunit. Gikuha na sa mga kauban ng mga tao. Si Tupper ani mabalo na ron si Tupper nagpanog karon. Wadaan sila sa katao.
atong nabati nga nawala kuno ang usa ka tawo si Tupper mo ni si Christopher Bilintapa nga inyo ganing nakita sa pagwali diri sa among mga pagpamatuod sa tulumanon, mga lagitong lamdag sa kinabuhi. Gumikan lagi sa pagkaguba sa bangka nga daghan ang mga tao lugar niini kay di man sakayan lang. Busa tungod kay naaman lagi atong gobyerno mangayog tabang parte sa ilang mga na kuan lugar nga mga damaged lugar. Busa si Madam Gaga niadto sa Kapitolyo nakipag-atubang sa atong vice gobernador. Unya makita nato ang hulagway din sila nag-atubang. So atong makita Rebno, atong i-display sa screen mao kini ang pag-adto nila ni Vice Governor Jigjag Pilais ni Madam Gaga uban sa mga nalunod sa bangka nga panagatan. So makita gani nato din Reb ang imong gipost no diin silang Madam Gaga ni adto sa Kapitolyo pagpangayo og tabang ni Vice Governor Jigjag Pilais. Oh, mo na siya ang atong nakita. Unya dayon ang kadtong bangka nga naguba nga atong nakita sa wala pa maguba mao ni ang makita nato nga posisyon Brad Rone, Brad Hernan, Brad Diber. Kung magalantaw kamo sa tong video mga kaigsunan, makita ninyo ang bangka sa wala pa kini malunod o maguba red. Unya tungod kay wala pa man kini maguba, mao nga niadtong time sa pagbisita nako uban kang Madam Gaga o sa kauban nato nga ministro Brother Hernan Pipi, pagbisita namo dito sa bulan sa September 26 ato makita kini katong among sakayan nga niadto may lugar dito. O ato makita no nga nanakay sa sakayan. Ay, watan to Ramil. Watan to Ramil. Ito balot. Sakit ay. Mautoy among adtuan lugar atong nakita na. Dayon mo to nga nakita lugar nga nang lingkod lugar mediha katong Pag-abot. Pag-abot na rin. pag-abot na namo. Luag man na kay dako man ni nga bangka. Tapos sa makita lugar ang maposisyon na mo kay nagkuan pod nagluto sila niya na kay nagkuan pod mi og lugar among panihapon ana. Dayon ang sunod makita na din nato nga wala pa to maguba. Nakita kato sa naguna ganina pagkalunod og mo ni ang sitwasyon sa hitsura sa pagkaguba na sa bangka. Oh. Mo ni nga di nagyod mapuslan. Na tiaw mo adto kadako. Mao. Og dayon sa atong makita dayon ang lintunganay nga gikaluyan din sila sa adto na may mga pagtawag nato nga gihatag ni Master Pod. Busa nagtuo sila kay nawala man si Christopher Lintapa mo tong nag-ingon sila ganina sa atong napamatian nga nawala ang usa. Nalunod ron na mga sakop ni Tupper. Nawala man si Tupper ani din wadaan sila sa katao. Og tungod kay siya na mas kahimtang sa pagwali gisugok ram gid sila sa Alimpulo Sentro gyud. Unya wala magpasabot kini mga mahal namong tigpaminawan higalang Boy Ortiga nga kung naata isip katawhan sa Dios wala nay mahitabo kanato. Kay mismo si Apostol Pablo nga mismo ang atong Ginoong Jesucristo espesyal nga gisugo siya kay dili ba ni magtutuo si Apostol Pablo sa sinugdan. Pero sa diyang gigamit na siya nga kasangkapan nagsulti siya mahitungod sa mga katalagman nga iyang naagian. Unsay prueba brethren nga si Apostol Pablo nagsulti sa iyang mga naagian brethren. Okay, Reb, ang prueba atong basahon sa Biblia dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 26 ingon ini ang atong mabasa inyong patalinghugan. Kingon.
Sa masubsob nga panaw, nahimutang ako sa katalagman, sa mga suba, ingon si Pablo. Sa katalagman gumikan sa mga tulisan, sa katalagman gumikan sa akong mga katagilungsod, katalagman gumikan sa mga hintil, katalagman sa syudad, katalagman sa kaawa-awan, katalagman sa kadagatan, katalagman gumikan sa mga igsoon nga mini. Busa nagisgot si Pablo sa ilang kapanahon ng reverend diya sa pagpangalagad niya dakang Kristo nga mga managlahi nga mga katalagman nga ilang nasinati, katalagman sa suba, katalagman daw gikan sa mga tulisan, katalagman daw gikan sa katagilungsod, katalagman gumikan sa mga hintil, katalagman sa syudad, katalagman sa kaawa-awan, o katalagman daw apil ang kadagatan, apil pod nga gihimo niyang katalagman ang mga igsoong mini. Okay. Makik-inkwentro man ning mga igsoong mini, Brad Ron. Pares ba sa padim ba? Labihan ka kapayas kay nakunoy ilang mga panipas but ninyo mo na atong gingon nga di man na magsilbi na kay wa man gun magsugo si master nga paghinambog na karon pag ingon niya katalagman sa kadagatan buti pasabot nga nasa guamak di siya niya na o samtang na sila Ginoo pero unsa ang usa sa nahimong kasangkapan nga nakaabot sila dito sa baybay o sa kini ang kawas lugar gikas pagkalunod nila ni Apostol Pablo Brad Deber unsay gipahayag sa nakasulat sa Biblia. Naggamit taon sila rin og mga tabla gikan sa pagkabungkag pud sa ilang nga gisakyan, nagamit sila tabla o bisan unsang mulutaw bahin sa sakayan kay para makaabot sila dinha sa daplin. Atong pagabasahon reb sa kini nga Biblia ang buhing pulong atong pagabasahon dinhi sa Buhat kapitulo 27 bersikulo 43 ngadto sa 44. Ingon niini ang nakapayag matud pa dinhi apan si Julio buot muluwas kang Pablo busa wala siya muuyon sa ilang sugyot unya iyang gimanduan ang tanan nga makamaumulangoy sa pag-ambak o paglangoy pag-una paingon sa daplin. Ang uban musunod nga mag-abay og mga tabla o bisan unsang mulutaw nga bahin sa sakayan. Busa nakaabot kaming tanan sa daplin og naluwas. Oh, nakita nato nga may tabla pod silang gigunitan na asa man ang Dios lugar ani pod og kadto. Dili di ay tungod kay og naay Dios sa kwaton na lang tas Ginoo no nagapoy mga ingnontang materialis ba kasangkapan nga mahatod ka didto pero ang importante kay kung way Dios nimo adto dili naman ka makakita atong mga tabla nga imong gabayan no na sa samang pagkaagi si ministro o ebanghelista nga nagtuon sa pagpamatod nga nakawalinan apil pagkalunod ato pong makita nga siya nabulag sa 8 ka buok nga natapok sila dito sa maong bangka kay siya man ang ikasiyam o adunay iyang gipakita nga gihimo nga testimony sa kasaysayan siyang kinabuhi niya atong pamation Brad Hernan, Brad Ron, Brad Deber. Ako dahil si Christopher Lintapa, usa ka magwawali sa dihang iadto ko sa kadagatan, samtang ako nanagat, kaya akong pinabuhi panagat man, nagyan ko dakong usa ka alimpulos dito sa laod, unya ang akong sakayan ka tulo yun may balitok, samtang nga ako nga hapit na nabulag sakayan, kalit nga na katong pamarin nga among pando nga kananan mo na abyan ako, bisapit ako na bulag mo akong nakawhatan og pagkahaway na ko na giano din ko sa maong hangin diya nabulag ko sa akong sakayan mo ako ray na bulag nila untod nga gianod-anod lang ko sa kadagatan bali duha ka gabi ig tulo ka adlaw wala ako'y kaon walay katulog pagkaugma samtang ako nga naglutaw-lutaw sa kadagatan gibati ang kahilab sa akong tiyan unya nakahinumdum ko nga naay pulong nga gi-release ni master mo to nga katong pulong niya nga dili ka gutomon ug di ka wahon akong gilitok nga unta master dili ko magutman ning panahon na kay mao na ning panahon na nga magamit ning pulong nga
Moto nga akong gilitok nga ang pulong sa kluyan ni Master nga wala gyud ko ingon nga ibati po kagutom o giuhaw. Bisan pa man nga adtong buntaga na lubi nga naanod ya akong kuha o akong gibuak. Ya gamay ra kay itong lubi ha. Katong nga pagay nakaon ako. Ug unsa ka to? Silbi Pantalya lang maka to. Motoy akong gikaon hantod pagka gabi pagkaugma gaanod-anod ko. Samtang ako nga nagpadulong na sa loud nga maanod kay ang sulog padung man Bohol. Ug hunahuna nako mo abot yun sa Bohol, wala na kay mananagat. Dugay na ko makit-an ani. Mao to nga sikog pangaling nga Master nga unta dili unta mo mubali unta ang sulog. Ug samtang naanod ko sa Bohol, ang sulog pa doon man dito murag gibati na akong kabalaka kay ug maabot na ito lapita wala minus na kay mananagat oto nga mayong kong Master nga ug kanin maging kamatuyan gipahamtang mo nako ug mao magining sitwasyon na kayong ko galingong nga pati paitas ang kamatayon kay kini akong lawas kanon lang sa mga anak sa dagat mo to nga pila ka oras ning bali na pug sulog padung na pus daplin Pimbalik sa akong gikanan nga ditong dapita daghan kay mananagat magagi-agi. Usa gikaluyan ko Master nga akong pangaliya gidungog yun. O samtang pagkaugma kinaugmaan pa man gyud ko sa akong nakit-an. Akong inat-inat yung lawas ug napabakoy kusog kay tulo ka adlaw nung buhay kaon pero akong nabati sa akong lawas nga bisan gamay wa may kakibra sa akong lawas wa gi ingon nga paglusno sa akong lawas. Naapa man gyapon akong kusog nga akong gihuptan nga daw sama sa gyapon sa normal. Moto nga sa pila ka oras nakit-an ako. Ug kanang hitabuago nahitabo na adtong pitsa 24 sa Nobyembre. Nakit-an ko na sa Nobyembre 27 na nakapunon. Human ni adtong ora sa akong panghitabo nagpasalamat gyud ko ni Master nga akong pagsampit niya wala na ngawang gihatag niya tanan nga akong kapiskay wala batig kaluya. Pasalamat ng Master nga may isampit ang panahon na nga gitubag niya akong pangaliya. Dili ingon sila nga ang pulo nga wala na igahom naa perminti na. Sa panahon lang gihatag ni Master sa panahon nga adto samang panahon nga panghitabo sama kanako. Ug walay pagduduha sa panahon sa kalisod si Master gyud ato masampit. Okay no, atong nakita nga purely nga iyang kasinatian ang iyang gisulti. Galang Boy Ortiga. Labi na kapin pa nga nagkinapayas na si Hermogenes Macarayo god nga dito kuno kay naa kuno ang pulong nga pang-release. Nga gikopya-kopya po ni Kili insipido po nga na membro nakawali na unta kay hilig man lagi gahom-gahom. Kay matod pa ni Macarayo, panos na kuno, nihupas na kuno. Wala kami ko kaulaw, kay maulaw bayapon mi sa mga nasakop. Dini sa PIDM nga dili day tinuod ang among gisulti. Nga makaplaga ng espiritual nga mga butang o espiritual nga mga pulong, labi na sa mga pulong bag-o. Basig bingon sila nagpatuto na lang punta. Oo. Kay duli kundi sa mususi sa atong panulti. Oh, dili po ni nga bahaw na ni. Nga pagnunay mo ingon nga dawaton madawat man nato ang pulong gitunos por santo hukaran ta atong daan diri bag-o dili tong mga bahaw nga mga pulong agitudlo sa Espiritu Santo mao na matod palagi kara ang panultiyon nihupas sa imong kagaran kay ang iya mang tuyo aron mabalhin dito sila ha na karon tungod yan na labas pagyud nga hitabo sa kasinatian sa usa ka magwawali nga si Christopher Lindapa. O karon ari kita sa pag-display sa comment ni Boy Ortiga no, Bradiber nga kini iyang gipaapas nga mga pangutan na lugar niya kanato nga nagkinahanglan og pagtubag Bradiber. Ang kinatibuk-an Bradiber. Okay, Rep. So atong i-display sa screen no, dinhi man ni siya nag-comment sa atong PBCM official FB page Rep. Mao kana makita ninyo mga kaygalang mga kigsunan. Then ato kini siyang bahin og kaduha Rep, gibay numbers na to. Una niya dinhi nga komento mao kini matud pa niya dinhi Rep ni Higalang Boy Ortiga. Kana bang inyong tinubagan ba? Dawa man mo'y mga iniskwelahan. Matud pa niya dinhi. Kaingnob ko ba nga kanang inyong pundok iya sa Espiritu Santo? Matud pa niya dinhi.
Nasayop guro ni Espiritu Santo yung gipasabot nini. Dugang pa. Ngano nga manubag kamoy wala man moy mga buot. Maayo pa ang mga bata kay tarong pag manubag kamo sa inyong kaugalingon dili makaantigo mo disiplina sa pagpanubag. Matud pa niya din hirep ang una niya nga ato maning gibahid. Dugang pa. Klaro na gayod nga ang espiritu nga inyong gipasikaran espiritu na sayawa. Tungod kay kanang inyong tinubagan iya naman sayawa. Di ba mabasa man sa Biblia nga kanang mamulong og kuanggol iya kana sayawa? Maubanay gitudlo ni Master Tomas sa inyo kaniadto ang pagsultig di mao sa iyang isig kataw, walay mga respeto, mga butbut mog dagko. Umuot kayo og komentaryo o pangutana kay matod pa siya wala man mo'y iniskwelahan niya. Sa ato pa yung gipasigwar nga siya may naiskwelahan siya. Pero muli na ikaw po naiskwelahan nga Espiritu. Kami na lang ang Espiritu Santo pero usay masayop na yun pagtayo pero ato ning tan-awon kay base sa imuha nga kinahanglan di ay nga naami iniskwelahan nga dili mi mulitok og kwanggol kay supak man day sa Biblia. Unya mao ba kuno nay tinubagan namo ngadto pas atong nabasa. Unya mao ba kuno nay gitudlo ni Master Tomas iyon ni Senior nga lugar giila nato nga Espiritu Santo. Dito diyan sa ubos ingon di siya but mong dagko na karon atong susihon kung unsa bay kahulugan Brad Deber sa gitawag og but unsay kahulugan ini. Okay rep usa-usa nato pagabasahon ang kining unsay kahulugan ining but ato usang i-display rep nga pag magpamatuod ta rep dili ta magdugang ug dili magkulang. Oh. Sakto kay para gyud nga mahimpos gyud ang mga nagsunod dato nga kung manubag ta magdugang niya ato makita. Mo kini ang gidaganon sa mga bersikulo nga dili ka magdugang sa mga pulong ug dili magkulang kung mo na ang atong mga pagtubag. Busa karon kay di man ta modugang Brad Deber. Ingon man siya Brad Ron, Brad Hernan nga mga but mong dagko sa tupa. May pay but day sa dagat sa nasan ngay makaon pero ignon tag but nga dagko. But manis kawas di gini makaon pero atong susiyon sa way kahulugan sa but Brad Deber nga iyang hingala nato magkatawa ta ani ba? Okay rep atong pagasusihon dinhi sa Google mo kini ang gihatag matud pa dinhi in Bisaya but means to lie or a lie. It is often used to express disbelief as in the phrase but nimo which means you're lying or you're kidding me. Dugang pa dinhi the related word but also means a lie, particularly a boastful or untrue one according to the Binisaya. Nga kung sa Cebuano matud pa dinhi sa Bisaya ang but nagpasabot nga mamakak o bakak kanunay kini nga gigamit sa pagpahayag sa kawalay pagtuo sama sa hugpong sa mga pulo nga but nimo nga nagpasabot nga nagbaka ka o gibiay nimo ako. Ang may kalabutan nga pulong but nagpasabot sab og bakak ilabi na ang hambog o dili tinuod sumala sa Binisaya. Busa nakita nato nga ang synonym di ay sa but no nagpasabot nga namakak o bakak. Sa ato pa kung manubag mi sa mga nangagi Brad Deber, Brad Ron, Brad Hernan og motubag ganita niingon pud siya sa kuan nga mga demonyo ta og motubag kay di ta niya lagi patubagon. Usa mahibong ta ani nga unsang klasihan ning pagpanabot nga kung siya di ay birahan di na niya tubagon kay aron di mademonyo. Unyag makangalan tag kwanggol siya but-buton di tala man ang but og makalitok may kwanggol. Boy no. Atong susyon pagkabut-but bakakon man di ay. So gipasabot niya kanato Brad Ron, Brad Hernan nga ang but-buton kinsa ang tag-iyas pagpamakak o
o pagpamutbot sumala sa hatag niya kanato nga butbuton daw tang dagko Brother, kung ibase sa Biblia kinsay tag-asa butbuton mong dagko o bakakon mong dagko o namakak sa iyang aligasyon diri nato. Reb, atong mabasa din ang yawa mo'y amahan sa mga bakak. Pamatud-an ta kana Reb sa Juan Kapitulo 8 versikulo 44 ang atong pagabasahon. Kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya may usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kanya inig pamakak niya. Siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. Katong nanubagta nasuko siya nga nanubagta kang Valencia nga giatake ta. Bisag unsa na liya ang gisgutan gitawag ta niyang demonyo. Ikaw, nagsusulti ka dito ni Loloy Charlie, nagpatawag og reverend, nga gitawag ni Master, yawa. Ha? Nakinsaban ang kauban anang yawa, nga nagkuha man siya og pito, niya. Unang-una si Ronnie Mangalos. Ang ikuda si Dave Rizaba. Ang ikatulo, ug naato si Rini Tilibrico. Ikatulo, Hernan Maron, Pipi. O naasahe si Arnold, itong taga Surigao. Ang ikaop, Renit Librico, upat, ikalima, si Arnold. Ang ikaunom, si Samuel. Ang ikapito, si Cesar Patio. Wala may laing tawgon og demonyo ang yawa man. Karon yawa na pod kay tungod kay butbuton daw kunuta. Kay nasuko siya nga na magkunos Biblia gidili ng paglitok og kwanggol nga grante nga demonyo me. Among gipakita kung nakahibalo me nga bakakon day ang tawag. Unya iya day na sa yawa. Unya mo angkon lugar mig iya mi sa yawa, gumika lang nag-iyong kag butbuton mig dagko amo ginang dipinsan higalang Boy Ortega. Ay gano nakahibalo me nga kung bakakon bradron mauban ba sa Dios ang bakakon sumala sa nakasulat sa Biblia bradron? Dili Reverend og Boy Ortega maminawa ang basahon ko sa Biblia kining imong giingnan nga mga wala ka eskwela. So ikaw may naka-eskwela. So tagaan ka na mo og pahayag sa Biblia sa mga wala naka-eskwela. Basahon ko Reverend dinhi sa Salmo kapitulo 101 versikulo 7 ang gingon sa Biblia. Siya nga nagabuhat og limbong dili magapuyo sa sulod sa akong balay. Balay sa Dios ha, katong naghimog limbong Boy Ortega, dito makauban sa pagpuyo sa sulod sa balay sa Dios. Siya nga nagasultis bakak or botbot nga imong gi-address diri kanamo, botboton bakakon. Dili pagalig-onon sa atubangan sa akong mga mata sa Dios ato pa. Huyang diay sa mata sa Dios katong mga bakakon. Luoy kay tabro kay kita may giingon nga butbuton mong dagko na dili man makapuyo sulod sa balay sa Dios. Unya dili pod matud pa sa imong gibasa bradron nga gi-highlight yellow siya nga magasulti sa bakak kay mao man ang butbot. Dili pagaligonon sa tupab huyang gid ay. Huyang. Sa tubangan sa akong mga mata di huyang lugar ta. Wapat ta kay eskwela. Huyang siya di ay naka-eskwela. Nagdoble na ning atong higala nga Boy Ortega da sa pagpadako siyang kaugalingon. Na boy no, tud kay butbuton ta granting asa ba mapunta bradiber ang mga butbuton o bakakon sumala sa Biblia nga mo i-address nato na luoy kay taani kung naipuntahan din nato asa daw. Base sa Biblia Reb, asa ang paingnan sa mga butbuton o bakakon padung na sa impierno Reb. Niya ato pruibahan sa pinadayag 21:8 apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway alang sa mga mamumuno ug sa mga makihilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag mga Dios-Dios ug sa tanang mga bakakon o kalakip na dinhi asa dapit ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Dimundo bradron Brad
Deber, Brad Hernan, kay ginganlan tagbot-buton, luoy kita, kay atong puntahan, gi-inferno na dayta niya, kay kalayo man ang padulngan. Abi na tog tubig, kay daghan mang mga beaches, beach, or unsa pa ng mga kaliguan, diya sa swimming pool, o sa daplin sa kabaybayunan. Pero ang atong langoyan, mauman ang inferno. Linaw tuod siya rin. Linaw nga kalayo. Linaw tuod, pero kalayo mo po, asupre. Nakaroon, arita sa dili maglangoy-langoy sa kalayo. Boy Ortega, naka-eskwela man ka. Sa Biblia, ang mga katawan sa Diyos, particular ba nga kinahanglan gyud nga dili dawaton sa tubangan sa Diyos, bradron, kay kinahanglan gyud nga maka-eskwela. Kay og di maka-eskwela, mao tong giingon ni Boy Ortega. Klaro na lang nga wa mo kay eskwela. Kay kano? Wa man mo kay balo nga gidili din sa Biblia nga gidili ang pagkwanggon. Paglitok daw og muhimo tag tubag nga kwanggon. Unya mo litok ni tag kwanggon wa maka-eskwela. Ang imong tubag unta na Boy Ortega na kay eskwela, mingon ka nga wa day mo kabasa. Kay wa maka-eskwela di man na kabasa. Mao gyud. Gion sa tao na oy, sana kay eskwela na ang wala maki-eskwela, mangoriksyon naman, ay lagkalain kay, kung nalain ka sa among pagtubag, pag demonyo ni mo namo, di ba bugato? Pag iingon ni mo but-buton may bakakon, di ba impirno may, imo may ginodnod? Nakaroon, ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, bradron, naka-eskwela ba ang uban o ang kadaghanan sa mga tinunan ni Kristo, bradron? Kay basig, ngayon siya nga, ako mao'y katawhan sa Diyos, kaya naka-eskwela mo ko. Ang tubag niya, Reverend, kung basihan ang baba ni Boy Ortega nga wata ka eskwela, natay classmate nga mga tinunan ni Kristo sa Biblia, kay naman po'y wala maka-eskwela. Pero ato i-display sa itong iyang unang comment, kay dito ta magbase. Na, ato i-display. Ato i-display. Usa, ingon din niyo, kanabang inyong tinubagan ba daw sa wakman mo'y mga iniskwilahan? Mo na ni, diyan ang punto, atong tanawon. Basahon ako sa Biblia, kining Biblia kung gamiton, kining mayong balita Biblia, doon na imprimatur. May sad, brethren, kay imo pong gipabalik tong iyang term nga gigamit nga wa maka-eskwela tungod sa atong tinubagan nga naglitok taligi og banggol daw. Banggol. Okay, atong basahon na Boy Ortega, boy. Ano mayong balita Biblia, doon na imprimatur. Ricardo G. Cardinal Vidal. Na imo, naka-eskwela mo ka di basig na kay Biblia, basa-basa pod. Balos mo po ka di ay og naka-eskwela mo ka. Sa ato pa og maka-eskwela nagi di Biblia. Ay Biblia, nya kini mga maka-eskwela matud pa nimo na may mga Biblia lagi. Tipik ra dis mga Biblia mong gihuptan. Kana gani brethren kanang pulong nga wa ka maka-eskwela nya iyang gisuporta din ang Biblia. But niyang ipasabot nga basta di maka-eskwela na Biblia. Ambot lang ka gani ning atong higala diri nga operator sa atong gisibihan. Naman ni iniskwelahan kay nag-operate ko sa atong programa na day Biblia. Di man ni siya maka-Biblia og di pod magpalit og Biblia. Pero base niya maka-eskwela ka na kay Biblia kabalo na kag unsay kwanggol. Unsay gidili. Nangyari, basahon ako ang nakasulat sa Buhat, Kapitulo 4, versikulo 13. Ang giingon diri ang mga sakop sa labawong hukmanan na tingala sa gipakitang pagka maisugo ni Pedro ug ni Juan ug sa ilang nasayran nga kining mga tawhana si Pedro ug si Juan wala di ay maka-eskwela ug nasayran nila nga mga kauban di ay sila ni Jesus kaniadto. Busa si Pedro di ug si Juan, Boy Ortega, wa maka-eskwela. Classmate niya ni ron, huwag atong nuntan ang imong gingon nga, manubag ni sila, murag wa maka-eskwela. O wa ta maka-eskwela, bro, di man ta kalitok ng classmate. Kaya wa ta ka-eskwela, niya, ibutang tala grade 1 na may uman nga, og sa kanta pa ni Freddy Aguilar nga, grade 1 lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Grade 1 lang ang inabot ko, no read, no write pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Di sa ato pa, brethren, kung igo-igo lang, niya, grade 1 niya, di makabasa. Pero kita, kung di makabasa, kanang imong giingog classmate, brethren, ka English man na, mabutang na natog classmatic. Classmatic. Okay. Kanang igo-igo raman, di classmatic instead nga classmate. Atong klarohon lang nga ka-eskwela, classmate nga gawas sa eskwelahan. Basta kung dito, nagtakyan-takyan dito, classmate mo dito, kaya mo na ka-eskwela. Nakaroon.
kauban na ta ni Apostol Juan o Apostol Pedro. Atong tanaw dito din sa unahan Boy Ortiga kung naglitok ba sila anang kwanggol o asay labaw sa pulong ba nga kwanggol o kanang pulong nga buang. Ato sang ihan ay karon si Apostol Pedro nga imong gibasa Brad Ron o si Apostol Juan tinun-an ni Kristo pero giklaro nga wala makaeskwela. Kauban sila ni Kristo. Kauban sila ni Kristo. Iyang ilabang magtutudlo Brad Hernan, nakaeskwela ba po ang atong Ginoong Hesukristo sa tawhanong pag-eskwela? Niyari ba atong basahon ang Biblia gihapon nga may tatak nga SDA? Boy Ortiga, paminaw. Mao ni ang punto sa Juan Kapitulo 7, versikulo 14 hangtod sa 15 ang atong pagabasahon. Mao kini. Og sa nanunga-tunga na ang fiesta, si Jesus misaka sa templo og nanudlo. 15. Og ang mga Hudiyo nahibulong niini nga nanag-ingon. Naon sa bang may hingkatunan man kining tawhana nga wala man unta siya makaeskwela mao kana reb. Sa ato pa kung naani si Boy Ortiga unya mulitok unya ni silag buang or kwanggol kay duol-duol ram na moingon ni siya liwat man day mo kang Hesukristo. Kamong Juan na mo Pedroha ka kay wa man mo iniskwelahan kay ug natay iniskwelahan di ta mulitok og kwanggol. Mo na imong punto. Igalang Boy Ortiga. Anong gitawag ka na mong higala, I cannot remember, pero nakaagi ka sa pagka-PBCM. Karon nahimo kang pobre CM, pobre bas pagpanabot na. Karon, sa panahon kung atong ipasatab, nganong wala sila magpasatab og kaalam, brethren, sumala sa Biblia, ang mga tinun-an sa atong Hesukristo kay particular man sila sa kaalam ng kalibutanon. Unsa di ay nakasulat sa Biblia kung kaalam ang saligan ni Boy Ortiga sa pag-eskwela, brother. Okay, atong basahon reference sa Biblia, dinis unang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 19 ngadto 20, ang gingon. Kaya ang kaalam nga iya niining kalibutana, mo'y usa ka binuang sa atubangan sa Dios. Kaya ang kasulatan nagaingon, iyang ginadakop ang mga manggialamon diha sa ilang kaigmat. O usab, ang Ginoo nasayod nga ang mga hunahuna sa mga manggialamon walay kapuslanan. Katubang kaalam nga gibasihan ni Galang Boy Ortiga, brethren, bililhon ba to sa mga mata sa Dios? Sa Biblia gipahag ni Pablo Rivera. Kung ipasiyatan. Dili kay kanang kaalam daw nga iyan ning kalibutana, nakaeskwela lugar, nakahuman, pero sa tubangan sa Dios binuang kana. O niya matud ba ginadakop daw niya ang mga manggilamon diha sa ilang mga kaigmat. O ang Ginoo matud pa nasayod nga mga hunahuna sa mga manggialamon, katong mga eskwela sama nimo Boy Ortiga, walay kapuslanan. Di mo na itubag nato sa wala makaeskwela kauban ta ni Apostol Pedro ug Apostol Juan ug ni Apostol Pablo nga imong gibasa, brethren. Mao day ni ang tubag kung magpasiatab nga dunay kaalam sa kalibutan. Hain pa ang gisulti ni Apostol Pablo dili kang Boy Ortiga, Brad Hernan sa pagpamatuod parti sa kaalam. Anere ba itong pagkabasahon sa unang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 19 hangtod sa 20 ang atong pagkabasahon mo kini. Kay naisulat kini, akong pagalaglagon ang kaalam sa mga manggialamon ug akong pagapakyason ang kahait sa panabot sa mga mahait ug sa labutan. Hain naman ang taong manggialamon, hain naman ang iskriba, hain naman ang maglalantogi niining kapanahunan karon, wala ba sa Dios pakabinuanga ang kaalam nga iya sa kalibutan. Busa kanang kaalam day sa kalibutan, gihimo day nang binuang sa tubangan sa Dios, Boy Ortiga, nakaeskwela makaka. Dapat dili nimo i-gamit nga i-partikular nimo sa pagpaningil namo nga wala may makaeskwela tungod lang sa pulo nga nilitok may kwanggol. Karon makita nato na sa unahan. Unya, sa gibasa ni Brad Hernan, ang unang Korinto 1:19 ug 20, nakita nato nga wala ba sa Dios pakabinuanga ang kaalam nga iya sa kalibutan? Tungod sa kahait nilang panabot sa salibutan, di na nila masabtan. Gihimo, hinon silang buang sa tubangan sa Dios. Di ang Dios naghimog buang niya atong mga nahimong maalam pakabinuanga ang giporma diha sa atong nabasa. Wala ba sa Dios pakabinuanga ang kaalam nga iya sa kalibutan? Buti pasabot na ko nga
kaalam nga iya sa kalibutan. Wala ba daw sa Dios na pakabinuanga? Wala di niya na pamugati. Unya, matud pa ni Apostol Pablo, gihinganlan sila brother gani o giingnan sila buang. Pero gaksiptan nila nga kung naadeta sa Dios, pwede pud gani ignon tagbuang gigalang Boy Ortiga bisigwa kakabalo. Hay nang priba brother nga mismo si Apostol Pablo nang dipinsa nga giingnan pud sila buang pero ang ilang kabuang naa sa Dios sumala sa Biblia. Ni Arib ato lang pagkabasahon dinhi sa unang Korinto 1:21 Reb. Kaya ang gibasa ni Brad Hernan kaya ang unang Korinto 1:19 ngadto 20 man. Padayon lang sa 21. Padayon nato dinhi sa 21 Reb. Matud pa dinhi kay sanglit ang kalibutan pinaagis sa kaalam niini wala man muila sa Dios diha sa iyang kaalam. Gikahimutan sa Dios pinaagi sa kabuang sa atong ginawali ang pagluwas kanila nga nagatuo. Nakita nato. Sa gi-highlight nato nga red, sanglit ang kalibutan, igalang Boy Ortiga pinaagi sa kaalam niini wala man muila sa Dios diha sa iyang kaalam. Matod pa ni Apostol Pablo iyang gikonklusyonan. Gikahimutan sa Dios pinaagi sa kabuang sa atong ginawali ang pagluwas kanila nga nagatuo. Buti pasabot nga kung ang ilang ang kabuang diya sa Dios, maayo tong ilang kabuang kay makaluwas man sa pagtuo. Sila daypod unayon sa paglitok o pagsultig binuang sa gitawag og kalibutan. Ngano man nga giingnan sila pud og buang pero ang ilang gikabuangan naa sa Dios, makaluwas man sila. Kinsa ang gipasabot bradron nga kalibutan sumala nga sanglit ang kalibutan pinaagi sa kaalam wala man muila sa Dios diya sa maong kaalam. Kinsa kining kalibutan nga wala muila sa kaalam pod sa Dios bradron. Okay, mga taong ipasabot ni ini. Basahon ako rin sa Juan Kapitulo 7 versikulo 7. Ang kalibutan dili makadumot kaninyo. Apan kini nagadumot kanako kay gipanghimatud-an ko man kini nga dautan ang mga buhat niini busa ang kalibutan nga gipasabot kabalong mo dumot nga may kaalam. Busa mga tao di ini mga mahal lamong tigpaminaw higalang Boy Ortiga. Mga tao ni nga nay kaalam sama ba nimo? Pero napoy gitawag og kalibutan nga walay kaalam sama ba namo? Kay mong gingog wa maka-eskwela. Pero nganong giingon sa Biblia nga ang matud pa ni Apostol Pablo ang kalibutan wala mo dawat sa kaalam nga sa Dios. Kalibutan na nga dili gipuy-an. Matud pa ni Kristo ang kalibutan dili makadumot kaninyo. Apan kini nagadumot kanako. Kung ang kalibutan nga gipasabot kining gipuy-an makadumot ba day? Busa ang gipasabot nga kalibutan mga tao. Pag-ingon ni Apostol Pablo, nga ang kalibutan wala mo dawat sa kalam sa Dios, mo nang mga tao nga dili magtotoo. Nga pwede ang mga magtotoo sa Dios ignon og sila na buang, busa nagnubag sa Apostol Pablo, ang ilang kabuang diya sa Dios pero makaluwas sa tao. Unya, tungod kay makaluwas man sila sa tao, unya dili lang sila dawaton ang ilang kaalam pod gikan sa Dios kay labi nag sama nimo yung kagwa manggod ni maka-eskwela. Di kung magwali ni si Apostol Pedro o si Apostol Juan sa imong atubangan kung buhi ka o naa ka na ng tungura, di yun mo dawaton si Apostol Pedro o si Apostol Juan kay wala man maka-eskwela. Tungod kay nag-ingon man si Apostol Pablo Brad Hernan nga giingnan sila buang pero ang ilang kabuang diya sa Dios sa pagwali daw. Unya makaluwas ni sa mutuo. Nabagyo ni hingalan ni Apostol Pablo Brad Hernan nga buang. Oo, naarib atong basahon sa Maayong Balita Biblia Imprimatur Ricardo G. Cardinal Vidal sa Buhat Kapitulo 26 versikulo 24 hantod sa 25 ang atong pagbasahon mo kini. Samtang nanalipod si Pablo sa iyang kaugalingon niining paagiha, gisinggitan siya ni Festo, nabuang ka Pablo, ang naghinubra mong kahibalo maoy nakapabuang kanimo. Sa 25, apan si Pablo mitubag, wala ako mabuang, talahurong Festo ang akong gisulti matuod og tarong. Mao kana rin. Bisag katawhan sa sigala, ignog na buang pero motong niingon sa Apostol Pablo ang ilang kabuang diya sa Dios makaluwas man sa mga mutuo.
Busa ningon si Pisto nga ang imong daghang hikatunan mo'y nakapabuang kanimo di si Apostol Pablo di ay nagyud po'y kaalam. Pero nag-ingon si Apostol Pablo apan si Pablo mitubag wala ako mabuang talahurong Pisto. Na karon. Busa pwede di ay ang katawan sa Dios mo'y ingnon nga buang unya. Ang pangutana unya dili ba pud makahimo paglitok og buang og kwanggol ang katawan sa Dios. Karon kay giingnan man si Apostol Pablo nga ang imong daghang hikatunan mo'y nakapabuang nimo unya ningo sa Apostol Pablo. Wala ako mabuang. Unsay dugang payag ni Apostol Pablo bradron kung ikahinagbo niya o mabati ang mga pagtamay sa ilang dapit sa mga dili nagtuo kaniya. Okay, mao ni ang dugang pahayag ni Pablo sa pagtubag ni adtong mga nagtawag kanilag nangabuang sila dinis Biblia Libre ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 13 akong basahon. Kay kun kami nangabuang man o galing pa ni Pablo kini alang sa Dios ug kun kami mga maayo ra og pamuot kini alang kaninyo. O nakita na to, iyang ginuntan ni Apostol Pablo, kay buang man kami, ingon ni Apostol Pablo, kay kun kami nga buang man ugaling, kini alang sa Dios ang ilang gikabuangan, ang Dios man. Apan kun kami mga maayo rag pamuot, kay gusto nila nga, maayo mo, wa mo mabuang og di mo magsunod kang Kristo. Mato pa na, kini alang man kaninyo, ang ilang gipalabon, di bali nga tawgon sila nga buang tungod kay ang ilang pagkabuang, kung mawali sila, ang muto maluwas man. Ang ilang kabuang naman sa Dios. Nakaron, ang atong susihon dayon sumala sa nakasulat sa Biblia, no? Ang gibasa nato mao man nga magpasikat kita dili manubra og magpamatuod Brad Deber, Brad Ron, Brad Hernan. Dili pud ta modugang sa tinud-anay nga pagkasulti ni Apostol Pablo Brad Deber. Sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, mostly ba mga manggilamon para dili o para sakto tong giingon ni Boy Ortiga nga manggod mo maka-eskwela. Tugutan na to, granting. Nia. Pulos ba maalamon ang natawag sa panon kang Kristo Brother? Dili daghan red. Ato pagabasahon sa unang Korinto 1:26 ngadto sa 27 matud pa dinhi. Kay palandunga ra ang pagtawag kaninyo mga igsuon. Sa pagtawag kaninyo, dili daghan kaninyo ang mga manggialamon sumala sa mga sukdanan nga kinalibutanon. Dugang pa dinhi. Dili daghan ang mga makagagahom, dili daghan ang mga hamili sa pagkatao. Apan gipili sa Dios ang ginapakabuang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga manggialamon. Gipili sa Dios ang ginapakahuyang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga kusgan. Nakita na to, igala, nga dili daghan ang mga manggilamon, pipila lang. Busa dili particular nga kung katawhan ta sa Dios. Mo dinhi ato ipaningan, wa manggod mo'y kaalam. Dili man na. Kinsa may naglektyon nimo nga kung naay dili nato magustuhan, ing anaon din ang atong reply lugar o komento nato na si Apostol Pedro ba bradron unsay iyang gilitok nakalitok ba siya buang ngadto pod ang mga tinun-an kung nganlan sila buang nabasa naman sama ni Apostol Pablo pero ang mga tinun-an makalitok ba pug buang ni atong wala magtuo pananglitan bradron kalitok oy bisan si Pablo tinun-an ni Kristo alagad sa Dios makalitok kay pug buang. Usahaw ko rin ang Biblia, mayong balita Biblia, doon na Imprimatur, Ricardo G. Cardinal Vidal, si Apostol Pedro atong kaagbayag. Sa unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 15, muna atong mabasa. Kay mao kini ang kabubuton sa Dios, bot siya nga masanta ninyo ang mga sulting walay hinungdan sa mga buang-buang, pinagi sa inyong mga maayong buhat. Nakita na to. Naglitok sila og gitawag og buang-buang. Unya, karon mura mag ang atong oras ba? Busa amo nang gipakita igalang Boy Ortiga nga nilitok sila og buang. Partial pa lang to Boy Ortiga. Unya sila pod gitawag pod og buang. Pero natubag namo nga dili di particular nga maningil ta sa wala kay kaalam atong inganaon. Wala man gud mo magka-eskwela.
Kay kuyaw man og mapananglang ta sa atong mga writings og naunsa na pagka-espili ko niya. Di mo ingon din nga, kag wala ka maka-eskwela, anang imong writing lagi, wa man maka, di mao pananglitan. Munang dili may ingon na lugar, pero amo lang ipalili pod. Na karon tungod kay ang oras, miabot man, amo lang ipanghinaot nga nalamdagan ka mo sa kamaturan katong nagsunod ni ini pod. Gumikan sa imong pangutana, nakatag usab gid katinaawan. Labaw na unta nga ikaw mahatagan po katinaawan. Ay lang ikalain kay nanubag man pud mi. Sibo ra pod sa imong gipadangat diri kanamo og ang amo pong pagtubag. Katong gingon nimo kwanggol, ang kanarabang kwanggol og pangitaon nato mas gaan pa ng kwanggol kaysa mulitok og buang. Pero pamatudan nato sa sunod natong mga pagtuon. Busa mga malamong tigpaminaw. Among gipanghinaot nga taliwala nining gamay nga mga pagtubag nga wala gyud mahurot ang among pagtubag sa apas pangutana ni Boy Ortiga daghan para ba ni nakahatag kini pagsabot kaninyo. Sa ngalan na lamang sa among magtutulo Divine Master Tomas D. Inisinyo kini ang inyong alagad. Chief Minister Reverend Charlie Eugenio sa ngalan sa kauban ang mga ebanghelista. Kiniusab niyo igsoon ebanghelista Brother Debs Rizaba. Kinusab inyong igsoon ebangelista Brother Hernaldo Pipi. O kinusab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Saya